Miani og negatibong reaksyon ang video ni Davao del Norte 2nd District Representative Alan Duhali nga matud pa namuyboy aron masiguro ang kadaugan sa eleksyon. Ang iyang kaatbang pagkagobernador nga sa eleksyon nga si incumbent Governor Edwin Hubahib ginatunan ang pagpasaka og reklamo batok kaniya. Ani ang report ni John D. Esteban. Pag di mo moboto sa 2025, maningil siya. Maulawan ko kang speaker kay Mamieda Sir Ponyong nagibutangan pag sente sa tingog diri pag abot sa eleksyon mapildi ihapunta 180,000 plus ang populasyon sa Santo Tomas. 500 lang mo karon inisal nga mga leaders ang atong gitagaan. Naunahon nato ang mga leader imao ni atong saligang nag-abot sa eleksyon. Mao kini ang video nga mikatag online ni Davao del Norte 2nd District Representative Alan Duhali nga matud pa namuyboy ato sa iyahang speech sa pagpanghatag og ayuda sa Santo Tomas, Davao del Norte. Si Duhali mudagan pagkagobernador sa nasangpit nga probinsya sa May 2025 elections. Saro po kita makonsensya tanan muagi ang punyong kapunada. Nianhigi sa diri sa Santo Tomas para ipaabot sa inyo ha, pag di mo maboto sa 2025, maningil siya. Dali kay ta makalimot. Nihatag tag 5 billion, matag tuig, 15 billion sa akong first term, gikambyo ko ninyong manok. Ang maong video miani og negatibong reaksyon sa netizen. Matud nila, iya sa katawhan, gikan sa buwis ang kwarta, nga numatud pang singlon kung dili mubutar pabor sa maong kandidato. Giklaro sa congressman ang iyang pahayag. Di ba ang ngayon ta magpasalamat sa mga politiko, sa mga grupo na nibalik human sila gipadaog sa katawhan. Nibalik para mo serbisyo, nibalik para mo tabang sa katawhan. Mo na ingon ko, nga to tapili, makonsensya ta sa mga leader nga nagtrabaho tarong tapos atong biyaan pag-abot sa eleksyon. Ang mensahe dili pamuyboy. Sa bahin sa iyang kaatbang nga si incumbent Governor Edwin Hubahib, dili matud pa maayo ang gihimo sa congressman. Para sa kuha, pangit kayo ang iyang gihimo nga ang kwarta sa ayuda gamit na yun nila, klaro na kayo gigamit nila sa pamulitika, sabay pa sa pagpanghadlok sa katawhan para nga sila giyayod ang iboto para modaog. Wala na'y kagawasan ang katawan sa gihimo ni Congressman Alan Duhali. Ginatunan matud pa ni Governor Hubahib ang ipasakang reklamo batok sa kaatbang sa eleksyon. Grabe, naglabag na gid og maayo sa IRR sa DSWD. Kabahin sa pagpang-distribute sa ayuda. Kini ato po ding tanawon kung ma-appeal ni sa kumilik sa vote buying system. Akong tanawan ni dako na kayong pagka-desperate move. Wala siya salig sa iyong kaugalingon bisag ang kwarta sa ayuda ilan ang gigamit para panghadlok sa katawhan. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao kabahin si Congressman Duhali kanabot sa nahimong pahayag ni Governor Hubahib. John D. Esteban, 1 Mindanao.